Hello everyone! For today's video, magwashing ko sa mga sanina sa mga bata. While maghulat ko nga mahuman ang giwashing nga sanina para dili laayon maghulat sa giwashing, mag general cleaning na lang sad pug ko sa balay. Mao ni akong ganahan basta makauli kog kabanglasan kay makalihok-lihok jud kog taman ba. Kay tuara man sa budiga ang mga bata magsige rag dula. Walay magsigig sinamok. Sa tikala manggod maglisod jud ko og lihok-lihok og buhat sa mga buluhaton. Kay gamay ra man ang space nga ilang dulaanan. Kadugayan nilag dula laayo na sila maghilak na dayon. Ang resulta wala jud ko natulin sa akong trabaho. Makatulin akong trabaho basta matulog na silang duha. Diri kay luag man ilahang dulaanan. Makahigayon jud kog panghinlo, panglaba ug pagbuhat sa mga buluhaton. Kay malingaw naman day na sila og dula. Ang ako sab mahuman sab dayon ko sa akong gusto nga buhaton. Kay wala may bata nga magsinamok. Pag human akog panghinlo sa sulod, nagugas na din ko og mga plato ug hinluan ako ang lababo. Kay humanaman ko og panghinlo ug panghugas og plato, ako na din gibalikan ang ako ang giwashing nga mga sanina ug ako nang gipangwaswasan. Mao ni akong ganahan basta makauli ko diri kay dili na ko magkuso, magwashing na lang. Dali ra sab mahuman ug daghan sad nga trabaho mabuhat while gapaabot sa giwashing. Kay kung kusuhon ra manggod pag panglaba, mao ra jud na ang mabuhat. Dili nakalihok sa uban pang nga lihokonon. May gani kinagpalit si mama og wash kay dili na jud makapanguso og panglaba. Akong ganahan sa diri mo uli kay daghan og tubig nga pundo. Dili jud ko maproblemahan og panglaba kay didto manggod sa amo ang gipuy-an moadto pa jud og sapa ayha makapanglaba ug kung muulan ayha pa makapundo og tubig ug ayha pa dayon makapanglaba. Pag human ako waswas sa mga nilabhan ko na dayon nang gipanghalay kay para dali ra sad mauga kay wala na rabay suoton ang mga bata. Dali ra baga ulan diri basta jud makauli mi diri. Kalas jud kay ning mga bata og sanina kay magsige ra magdula. Lipay sab ko kay malingaw man sila. Dili dayon makamanya-manya. Makalihok-lihok po din ko sa mga trabahoon. Kay humana man kog panghalay sa ako ang gipang-washing nga sanina aw diri na pod ko sa luyo sa balay manghinlo. Samtang nakauli ko diri sa kabanglasan aw suliton jud nga maglihok-lihok kay wala may mga bata nga magsigig maniya kay nalingaw naman og dula. Pag human akog panilhi, ako na dayong gibahugan ang mga isda ni Papa. Makalingaw jud uy basta mamahog og isda. Kahuman akong bahog sa isda, ako na po din gibahugan ang rabbit ni Papa. Kinaaman sa din siya binuhi nga rabbit. Pagkahuman, ako na po dayon ning gibahugan ang mga isda diri sa unahan sa kulungan sa mga rabbit. Malingaw jud ko basta ako ang mamahog sa isda kay makita manggod nako nga daghan sila gakaon. Mora na akong gana for today's video everyone. Hinaot nga mutan-aw pa mo sa sunod nako nga mga vlog. Thank you for watching. Ayaw kalimot sa pag Ambeng. God bless.